Hello mga igsoon. Atong i-check ang isa sa classic hymn na to. Hymn 221. Sa tinapay ug sa kupa pagpasalamatan ka, ahimuslan ka ning talad isip kumbiras gugma. Mo ambit ni sa tinapay, hulagway sa lawas mo, og mo inom sa binungalag, hulagways dugo mo, balaan nga talad, dili gyud matugad, kahulugan nila lumway pagkausap. Amen. Kini nga hymn mga igsoon, atong tagaan og pagtagad karon ang pipila ka mga nuta. Kay kini nga hymn mga igsoon, nani siya ay mga dotted notes, na mga slur ani, ug naay sharp man gani. Atong unahon sa pagtagad mga igsoon ang stanza. Ang stanza nato mga igsoon na siya'y 1, 2, 3, na siya'y upat ka lines. Ang first line, sa tinapay og sa kupa pagpasalamatan ka. Second line, paimuslan ka ning talad isip kumbiras gugma. Third line, moambit mi sa tinapay, hulagway sa lawas mo. Fourth line, og moinom sa bino nga naghulagway sa dugo mo. Ang atong i-emphasize mga igsoon, ang third line, moambit mi sa tinapay, hulagway sa lawas mo. Ang third line mga igsoon na siya'y mga slur. Kanang sa word nga moambit, dayon sa word nga hulagway. Ang sa word nga moambit mga igsoon, naa siya'y slur. Kini nga mga igsoon na siya'y duha ka klase nga slur. Ang sa fourth line na ay slur mga igsoon sa word nga sa, dayon sa word nga naghulagway. Diata sa third line mga igsoon, ang slur diya mga igsoon, moambit mi sa tinapay, moambit mi sa tinapay, moambit. So naa siya sa syllable nga bit. So kanang syllable nga bit mga igsoon sa word nga moambit, naka-slur siya. Ang slur niya mga igsoon paubos. So lahi siya sa slur anang sa fourth line nga word nga sa. So ang slur diha mga igsoon sa moambit, paubos siya. Moambit. So naka-slur ang syllable nga bit. Moambit mi sa tinapay. Sa kanang word nga hulagway pod, hulagway. So paubos ang iyang slur. Hulagway sa lawas mo. Dayon sa fourth line, og moinom sa
So sa word nga sa, ang slur niya pataas. Ug mo inom sa binungan naghulag wais dugo mo. So naghulagways dugo mo. Sa word nga naghulagway naa sa syllable nga lag. So ipa-slur na siya mga igsoon. Naghulagways dugo mo pataas. So mao na siya mga igsoon ang sa stanza. Dayon sa chorus mga igsoon na ay sharp ug naapoy mga nota mga igsoon nga na-miss sa atong igsoon labi na sa first line sa atong chorus. Nalang siya 2 lines mga igsoon ng atong chorus. First line balaan nga tala dili gyud matugkad. Second line kaulugan niini lalom way pagkausab. Ang slur ani mga igsoon nasa word nga balaan og naa sa word nga kahulugan. So ang naka-sharp, ang sharp di mga igsoon, naka-sharp di mga igsoon nasa word nga balaan. Balaan nga talad. So naa sa second syllable. Balaan. So dili siya balaan. Dili balaan. So gamay lang ang slide niya mga igsoon pa ubos. Nana na siya ang sharp mga igsoon. Balaan nga talad. So atong bantayan mga igsoon ang kining words nga balaan nga talad kay dini nasipyatan gyud sa kadaghanan gyud sa pagkanta ani. Ginainani pagkanta sa atong mga igsoon no. Balaan nga talad. So inaana gyud ang akong madungog mga igsoon. Pero ang nota niya balaan nga talad. So nagpaubos siya mga igsoon ha. Bantay. Akong i-demo mga igsoon ang ginaun sa pagkanta sa atong mga kaigsunan. Balaan nga talad. So ang word nga og ta pareha lang og nota para sa ila. Pero dinhi mga igsoon sa music sheet nato dili pareha ang nota sa word nga og sa ta sa talad. Balaan nga talad. Nagpaubos siya. Balaan nga talad. So dili siya balaan nga talad. Kana siya mga igsoon. Pwede ra siya, mura siya naka second voice, pero kung sumayin ni mong nota, wala siya masibo. So, maura ni mga igsoon. Dili gyud matugkad. Unya ang sharp mga igsoon sa kahulugan. Kahulugan ni nilalong way pagkausap. So ang sharp mga igsoon naa sa word nga kahulugan, naka-sharp ang syllable nga hu. Kahulugan. Kahulugan ni nilalong way
pagkausab. So ang kani mga sharp mga igsoon, gamay lang ni siya pag atras paubos sa nota mga igsoon. So inani ka critical ni nga hymn nato mga igsoon sa hymn 221. So naa siya mga dotted notes, naa siya mga sharp, ug naa siya mga slur. Amen. So kini nga hymn nato mga igsoon maora ni. So ato lang praktison naa sa unang mga minuto mga igsoon ang pagkanta nako sa atong mga hymns nga akong ginapakita din nga nakasubay jud sa atong nota. Balik-balik ko na nato mga igsoon. Dayon aron sa pagpadayon mga igsoon sa atong pagtuon, i-comment lang ninyo mga igsoon ang mga hymns nga wala pa ninyo matun-ing nga gusto natong tun-an, o i-comment lang ninyo mga igsoon ang kung unsa pay mga nakulang kinahanglan nato tunan. Amen. Praise the Lord.